Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Naanata sa ikalimang Domingo sa Kwaresma. Niining Dominguha, gipahinomduman tas Ginoo unsaon nga mahimot ang mabungahon sa atong pagtuo. Lingiyay mong tupad ing nadaghan na kagbunga. Basig hapit na lang ka malaya, wa lang gyapoy bunga, no? So mo na iampo nato nga ang atong mga igsuong mga Kristohanon sa tibuok kalibutan, labi na kita mga Katoliko, magmabungahon unta diha sa atong mga Diosnong mga buhat ug nga ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan, labi na sa atong mga slots nga namalit sila nga unta magmabungahon, magmalampuson ang ilang mga paningkamot. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha ni anang gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kinisama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang dala ko sila gikan sa Ehipto.
Wala nila tumana ang maong kasabutan, bisan og ako ang ilang Ginoo. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Inigabot ni adtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko, uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan, ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Dios, ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay silang tanan makaila naman kanako gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila. Pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko nahinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Kaluy ako, O Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akog maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Usa ka malinis nga kasing-kasing gamaadi ni kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu baguha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan. Ayaw kuhaa kanako ang imong balaang espiritu. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan. O padayon na dinhi kanako ang maayong espiritu. Tudluan ko ang malapason sa imong mga dalan. Ug ang mga makasasala mamalik kanimo. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangaliyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon og buotan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya pagka masinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, Ginoo. Pipila ka mga Griego nahiuban ni adtong nanungas ngadto sa Jerusalem aron pagsimba sa panahon sa pangilin. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea og miingon, Sir, buot kaming makikita kang Hesus. Busa miadto si Felipe og misugilon kang Andres og silang duha nangadto kang Hesus og ilang gipahibalo siya. Si Hesus mitubag kanila, ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo nga ang usa kalugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud kalugas gawas kon kini ipugas sa yuta og mamatay. Kon kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan musunod kanako, aron kun hain ako atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako ug unsa may akong isulti, muingon ba ako, amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa? Dili. Kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat niining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon, gipasidunggan ko na kini, apan pasidunggan ko kini pag-usab.
Ang mga tao nga nagbarog didto nakadungog sa tingog og miingon sila midalugdog man, ang uban miingon may anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, dili tungod kanako misulti kining tingoga, kundili tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando niining kalibutana. Og kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao ngari kanako. Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Saga ito'y atong tubag sa Salmo. Linisi ang akong kasing-kasing o Diyos. Limpyuhi ang akong kasing-kasing o Diyos. Sa inyong balay, kung manglimpyo mo, unsa may inyong kuhaon, ang daan o ang bag-o? Kung manglimpyo mo ba, unsa may inyong kuhaon, ang daan o ang bag-o? Ang daan. Lingi ay mong tupad. Ing naakay daang salasit sa inyo, ako na to. Ing na. Kasagaran gyud mamalit og bag-o, salasit or TV, nana niya ang katong daan imong ipanghatag, niya ang katong bag-o mao'y imo na sang ibutang. Niya mutan-aw dayon ka, moingon ka, kanindot sa akong bag-ong TV. Kanindot sa akong bag-ong salasit. Kanindot sa bag-ong pintal. Kay imo namang gikut-kut ang daang pintal. Mao na diri sa atong unang pagbasa niingon ang Ginoo pinaagi ni propeta Jeremias, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan. Dili na to ang daang kasabutan. Naarabay uban nato, no? Bisan sa atong pagsimbas Ginoo, di na to ipausab ang daan. Akita din naglalis man ta tungod aning pista nato. Kay kana yung pistaha maugid nay karaan. Ana. Nya kusog kayong mangulors buhok. Kusog kay mangiski sa kilay. Nya ang pista di gyud usbon ang pizza. Hastang adlaw. Kay kana gyud masuko si San Vicente kun Elisa na masuko ang mahal nga birhen kay maugid nay atong pista. Naipista na to rong dako ay sa simbahan. March 25. Unsa man ang pistaha? Wasan mo'y kalibutan. Dako kay ng pista sa simbahan. Ang pagpahibalo sa anghel ni Maria nga siya magmabdos, the Annunciation. Karon na Marso 25, mao bitaw ang pagkatao ni Kristo December 25. Unya kay maigo man ang Marso 25 sa Lunes Santo. Wa giselebrate sa simbahan. Giirog tuan na sa Abril 8, inighuman na sa Lunes sa Paskos pagkabanhaw. Inighuman sa Easter Monday nga pitsa 1 sa Abril ang atong Lunes sa Easter. Ang celebration adto na sa pitsa 8. Ingkangano man na Pader, masuko ang birhen ana. Unsaon pagkasuko sa birhen nga ang gi-celebrate sa Lunes Santo ang iyang anak? Ang iyang anak di gina masuko. Maingon sa kangano man ang gibalhin man na ninyong pitsa sa pistang San Vicente Ferrer, pitsa 5 man tana. Nganong nakatapusan naman ang Huwebes sa Abril, nganong na pitsa 13 naman na sa kanaganing Abril,
nganong na pizza 27 man na sa Mayo dito sa Bugo, nganong pizza 10 man na sa Mayo dito sa Bohol, nganong pizza 3 man na sa Hunyo dito sa ubang lugar. Nasuko si San Vicente. Nganong masuko ma San Vicente nga gusto man na siya nga daghan ang maka-celebrate ug maunay pabor nato pag celebrate siyang pista bisag adto pa nas Disyembre 29. Malipay si San Vicente Ferrer kay ang sentro mauman ang balaod sa Ginoo nga motubo sa atong kasing-kasing, dili man ang pizza sa atong gi-celebrate ug ang adlaw sa pag-celebrate, ang pagtubo sa balaod sa Ginoo. Ug unsa may balaod sa Ginoo nga iyang gitisok sa atong hunahuna og kasing-kasing, ang balaod sa gugma. Ang balaod sa pagkamahigugmaon, ang balaod sa pagkamasinugtanon sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing na nitubo ng balaod diha nimo. Ay moglingi nga tus layo kana imong tupad ba nganong di man mo mulingi ana inyong tupad adto man mo mulili atong layo inon gisayloan ang naong sa nasdo pa niya kay wa man ka mahigugma ana mao na wa man ka mahigugma. Congratulations sa mitan-aws naong siyang tupad kay iya ra man sang bana iyang tupad tan-aws naong ang bana sad wa gyud mo tan-aw gatutok lang ri sa tubangan ana. Patubuan ang gugma mao nay importante nya unsaon man pagpatubo ang gugma matud pa ni Kristo kinahanglan usa tang magpakamatay kay kun dili mamatay ang usa ka lugas nga trigo dili na mamunga. Kana ding magmabdos ng babae, di ba? Unsa man na daghan kay kagipatay diha ang purmas imong tiyan namatay imbis nga siksi kay kag tiyan mura na kag baki dako na tiyan mura kag baki nga busog ba mura na kag butiti imo na sang gipatay ang imong mga hobby. Gusto ta ka mag-jogging, gusto ka mag-aerobics, gusto ka mag-zumba, hinay na kay kaglinaktan magpugong pag-istutiyan ana hinay kaayo no. Hasta imong hinigdaan, ganahan unta ka mo higda aning posisyon na, dili na lang, kay dako mang tiyan. Daghan ikagipatay, hasta gani ang imong pagkaon, imong gipatay. Sa una, di ka mukaog aslom, karon imo na nang kilaw-kilawon, sayo pas buntag, gakaon na kag aslom. Di ba? Nga nung kay bao mo ni Father, doon na tigay ginisena pa mo. Doon na ginisi kasi natiyan siguro ay mag-observe ko kay marites biya sa kog mata mag-observe ka daghan din yung obserbahanan di ako mga kuyog na ko diha kapila na ko kita pag abot na ko dire si May mo'y nagmabdos May ba to? Kisa to? Si Kikay na karos Kikay di ba vlog sick na kayo pero sa una hinay kayo na vlog ka mauna ang importante di ay kamaotang mudawat sa bag-o nga pagtulunan. Nya unsa may bag-ong pagtulunan ni Kristo? Pagpakamatay aron ka mabuhi. Ang maniguro sa pagmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi kawad-an niini. Kanindot anang pagtulunana. Ang ato yung kasagaran i-preserve man nato atong kinabuhi. Ang nindot gid ay pagpakamatay aron ka mabuhi. Pagpakamatay aron malimpyo ang imong kasing-kasing. Lingay mong tupad ing na unsay angay nimong patyon karon ing na unsa may imorong dapat patyon aron malimpyo ka. Unsa may dapat nimong langkaton aron malimpyo ka. Basig ka ng imong pagkalibakira na hasta pari imong libakon. Langkata ka na
Basig ka ng imong pagkamalaw-ayon, sige kag tan-aw ng porn, sige kag tan-aw ng porn. Kada na lang yung kaadlaw tan-aw ana, may pangpari kay once a week ra. Ang imo porn kada adlaw. Naya lang sa ka pa. Kamo sa no, malipay sa mong maapil ang pari, no? Ay mo kabalaka kay hastan madri mo apil na panagsa, no? Langkata ka na. Basig ka nang sige nimong pangasaba anang imong mga anak, siging pangusi, siging pangyaw-yaw, sa iyo pas buntag, gatagaw-taw ka na, patya ka na. Murag radyo ba? Kasaba barong radyo ha, patya ragod na. Basig ka nang imong siging sugal, ana, online na sugal nga aktual, basig maunay nakapatay sa inyong kalinaw o kalambuan sa pamilya, patya ka na. Aron mabuhi ang inyong financial status. Basig ka na sige nimong siging pangutang kay para lang ipalit ang mga gadgets, maunay nakapahimo nimong ratol na kay karon hasta inigabot ting sweldo, maguol na kag moabot ang sweldo kay nanay daghang nagatang nga nagdaag listahan. Patya ka ng pagsigig pangutang. Ano ba no? Basig ka ng imong pagsigig pangabit. Sige mong kita as kabit kay lami lagi, pero ang imong asawa dito, ang imong bana dito naghilak sa tago sa tumang kaguol o kasakit. Patya ka ng imong pagkaulagan. Tutok ba mo na ako? Base ka ng imong kadaw, anang imong kwarta mo na hinungdan nga purti na ginimong balakahas kinabuhi, labi na siging gubat, siging krisis, patya ka ng imong pagkadaw sa kwarta, ipalit na lang nag-slots ka ng tanan. Nawa, di ba, abli din ang imong naong, kay wagi tao nga namalit og slot nga nagmasulubon. Daghan lamisa na to diya, duha na kabalamisa na to sa gawas, palit ragod mo ana. Anang ato mga slots na amo na diha, nawa, iguli ni mo sa inyo, mag-smile kang maglakaw dan. Nganong naglakaw man, wa na kay parapliti. Ay imo mang ihurot og palit. Pero nag-smile ka, kay kadaghan di ay sa imong mga igagaw og mga kaila nga naas daplisdan nga wa na nimo matagad. Di ba? Sige, lingay mong tupad. Ing na karon yung adlawa di ta mo uli basta di ta kapalit og slot ingna di ta mo uli nya mo ingon na imong tupad wa man koy kapalit tagaan ti ka ayo tagaan awa di ba malipayon kay mong muli. Salamat has na malit kay makahatag sa ninatog kalipay ang atong SBF dag nga slots na natay halin nga 15,475 pero naapay 44,525 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Sige pagitagpalit kay daghan na kay tagbayronon kay naa natas finishing touches sa atong kumbinto. Atong tan-awon kadiyot ang mubong update niini. Mao na posible ang naong sa atong kumbinto ni Kahuman. Na human-human na sad na og tiles ang atong ground floor. Nya gisugda na sag pintal. Ang atong second floor murag human na ginag tiles. Ang pintal na lang og ang ceiling. Mao'y finishing ana. Na-install na sad ang mga air conditioning units. Finals kurente. Okay na day ko no. Ana siya. Ang kaning atong third floor, mga rooms, CRs na lang mao'y gipang trabaho.
Niya nag-final na sad sa Pintal. Ang ato sang mga railings sa hagdanan o sa atong mga kanopi na human-human na sad. Ang roof deck nag-clearing na diha. Ang San Vicente na lang mo iwa pa kasaka. Ambot wa ba ka to masaag kay sudlunon ra ba dinhi sa ato. O pa man maabot. O pa moabot San Vicente. Andam ng iyang tungtunganan pero pa mo abot si San Vicente. Tanawa ang pultahan sa atong CR, Porting Nindota, ay lang mugsod. Basig di na mo ganahan mo gawas. Mauna na ang improvement karon sa atong kumbinto. Ang elevator na lang mo ay igtataod diha. So salamat kayo sa Ginoo. Pero ayaw mo pakpak kay puting dagkuha sa tong bayro nun. Bitaw palit lang mo aning slots. SBF dag tag 500 ra man eh. Ay so di na makatandog sa inyong panudlanan eh. Pamalit mo diha bisag tag sa slot kada semana. Di gina makatandog, makadugang noon na kay og inyo nang ihatag mubunga sa nagdaghan. Ang ato sang special slots na Divine Cleansing, Healing and Strength DCHS para sa atong Lenten og Holy Week og sa atong pista karong Abril 13 nahalina na sa tag 7,384 ka slots na apay 22,616 ka slots nga available nga tag 200 pesos per slot. Nasa ni siya ay 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge na nasa tayo na dawat nga 148 ka 22 slot challenge. Pakpakan na sa nato ang namalit ni ini. Salamat kayo. Nahuman na nato ang atong mga Lenten recollection sa atong mga kapilya. Pakpakan nato atong lay ministers o mga katikista, naka-Lenten, naka-confession, sa patong usa, bisita patronal dito sa mga kapilya o misa. Daghan kay sila mga grasya. Pwede na to mga matay ang tanan natong mga parishioners. Di bitaw. Gipatay na nila ang ilang mga sala pinaagi sa mga sakramento. Salamat sa mga kaparian nga atong naimbitar nga ning hago gyud pagtubag sa atong panginahanglan. Unya ang ato sang DSAP investment slot nga tag 500,000 pesos per slot na nasa tay na dawat nga 183 na ang total nga DSAP nato. Nya open pa ta for more investors. Kung doon na mo'y 500,000 nga wa gamita, ibilin o sana dinhi, niya ato ng interesan og 25% per annum. So pakpakan sa nato ang namalit og DSAP. Salamat kayo. Nganong gibuhat ni natong tanan o nganong nahitabo ning tanan tungod kay daghan ang nagpractice og patay-patay. Kanang pagpalit og slot, imong gipatay ang imong gugma ng maong amount, imong gihatag, og nitubo ang imong gugma sa simbahan. Na iniingon ako, padir, kadagko ba ng inyong projects, kanang imong kumbinto, padir, pagkanindot, pagkadako nga pagkakumbinto, nako, pamawi ng amo sa pagkaway kumbinto diring, inigbisitas, dritsog yung tangkas kananan, nya wara ba tayo sukad usahay, og maatlan sag naay nangaon mauwaw sa tang mudawat og bisita pero abot nyo diha
Okay na kayo, lingkod-lingkod mo, basa-basa, tanaw-tanaw TV, nya di gyud mo agdahon. Di man sa mo kakita dito sa kuan, dito sa sulod o ana. Pero diha sa ato in taon karon, dritso gyud lamisa. Aw nang thanks be to God na naa mo. Lingay mong tupad ing na congratulations. Kanang wa mulingi, wa man gina ni palit og slot. Pamasin lang ba madasig sa na siya palit. Palit na day ko kay nindot man day ning mo palambo ta sa simbahan. Salamat sa ato mga contractors sa tinud-anay ang ato mga contractors nagpractice ag patay-patay. Sige lang gid silang trabaho. Nya kada nila bill nato, sige lang tag-ingon, unya na lang. Unya na lang. Pwede parsyalan. Okay ra pa der. Pero sige lang yun silang trabaho. Mo-overtime pa. Mo nang paspas ang pagkahuman. Nya ato sang iampo nga ang kahimtang o sitwasyon sa atong Archbishop Palma, maayo lang unta. Tuwa maron siya sa Roma. Mag-birthday ra ba siya karong 19. Ato lang yung iampo. Maay sa iyang panahon. O nya, haron ika-Abril 12, siya rabay mo blessing ani nga okay gyud ka no, okay gyud kaayo. Iampo sab nato nga magpadayon ang kalipay o paglambo sa kinabuhi nila ni Cafe o Brad Titing kay ila ra ba gitong gipaguba ang ilang balay diha kay aron gyud nindot kay bantang ang atong simbahan. Ato sang iampo malipayon man sila karon, hinaut untan dugay pa sila mga matay aron mas malipay pagid sila. O, di ba? Kining tanan, maoni ang giingon ni Kristo. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri pagsulti ang letter to the Hebrews, nagampo si Kristo uban ang mga luha nga dili unta siya tagaan sa kasakit o kamatayon. Apan kay maumay pagbuot sa amahan nga siya mamatay diha sa cross, matod pa diri apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Ang pagsugot sa Ginoo importante kaayo. Katapusang lingi sa imong tupad. Ina mosugot ka nga ikay pasponsoron sa tanang mga slots. Ana. Sige, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsakas sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, pinaagi sa kamatayon ug pagkabanhaw sa iyang anak, si Hesukristo nga mao ang Dios nag-antos alang sa atong kaluwasan. Masaligon kitang moingon, Amahan sa kaluoy, dungga kami. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco ug ang mga kaobispuhan, sa walay puas magsangyaw sa manggiloy-ong gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga talikdan sa tanang katawhan sa kalibutan, ang pagdumot ug ang kapintas, hinuon pagkabililhon nila ang paghigugma ug pagkighiuli, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami.
nga sila nga modawat sa sakramento sa bunyag inigkabanhaw sa Ginoo, matisok diha kanila ang binhi sa ebanghelyo, ug sa ingon mamunga ug mag-ani sila sa maayong ani sa pagampo, sa pagtuo ug sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang mga masakiton og nanag-antos, hikapon sa malumo og makaalim nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga sila nga nagbangutan ug naguol tungod sa paghalin sa ilang minahal sa kinabuhi, ayuhon sa Ginoo ang ilang mga samad ug matugob sila sa paglaom sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang atong matuohong kaigsuunan nga mitaliwan na, makasulod na unta sa langit ng puloy-anan, ug makasudong sa presensya sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Makagagahom nga Amahan, gitisok mo ang imong gugma diri sa among kasing-kasing. Dawata kining among pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinaagi sa gahom niining sakripisyo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak,
aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulagitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.
Og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, nangamuyo kami makagagahom nga Dios aron sa kanunay, mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pahibalo, panglingkod mo. Una, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalimpyo sa kasing-kasing, divine cleansing. Nya mahitabo ra ni kun andam tang magpakamatay
alang sa kaayuhan sa atong isig katao o sa atong simbahan. So salamat sa mialagad nato ron, nagpakamatay para moalagad ang tanan nato mga ministries sa gawas o sa sulod sa simbahan, labi na gyud ang atong mga lectors, salmista, ang atong choir, ang San Vicente Choir, ang atong Eucharistic lay ministers, sacristan, ang atong love offering assistants, mga usherates, PIMAG, atong parish personnel ug ang atong mga IT. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Salamat sad sa mihimo sa inyong formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Anrod o Mrs. Joanne Cinco and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Nya, padayon gyapon mo palit sa atong mga slots kay paspas ng ato rong mga bayronon. So ang atong SBF DAG tag 500 pesos per slot, ang atong DCHS tag 200 pesos per slot na ay 22 slot challenge nga tag 4,400 pesos per slot. Ang ato sang DSAP tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Nya, ang ato sang YouTube channel, padayunan ninyo pag sunod o pag suporta. Wapata ka dawat og monetization kay kanang murag ga-change tag account number, bank account number na apay mga adjustments. Dili man sad ang monetization ray atong gihunahuna ana. Ang ato nga matabangan mo kalabi na kamong mga online parishioners nga dili mo masaag og padala sa inyong hinabang anis parokya kay naidaghan kay natong mga scammers nga nagamit sa atong misa, nagamit sa atong account, sa atong ngalan, hasta sa atong project, gigamit pa gyud pero lahi ang account number o ang GCash number o contact persons nga ilang gipresentar. So dinhira gyud sa atong YouTube channel ang inyong makitaan ang official names, official contact numbers o account numbers. Nya sa ato sang Facebook page ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Ayaw sa magsunod anang Facebook nga usahay Patriciano, usahay Siano, usahay Crescenciano. Nya ako gyapungan, ambot nga nung akong naong, ganahan naman kay sila mo post sa akong naong. So kana ay kay mog salig kaning San Vicente Ferrer Parish Liloan mo yatong official Facebook page. Nya ang ato sad di ay nga kuan kaning sitiyo wa tay update karon kay gikwenta pa namo nya nihunong mi atong 63 nya pagkwenta nato sa atong accounting ang atong nahibilin nga budget para sa sitiyo niabot pag mga 1,894,000. So makapahimo patagbalay mga 10 minus 40 kabalay. So karong si Manaha padayon pa na sila. Nanatay 63 punag 40 makaabot gitingalig mga 103 kana kung dili mga matay ning atong mga panday. Salamat kay ninyong namalit og sitiyo kay nindot ana daghan ana nga dinhira na sa atong parokya ha. Daghan na kaayong makapahimos nga mga way balay karon mga nangagusbat ang balay hapit dili makatog og ting-uwan kay pulos lagi tubig ang sod sa balay. Karon may na kay silang tighaya bisag mag-uwan pa kay nindot na mag-atop, nindot nagbungbong, nindot na saghigdaanan at least sa atong standard nga mga kabos. Unya ang ato sang mga schedule sa atong Lenten Holy Week na nag-post na nato dinhi sa atong platform sa social media. Sunda lang na ninyo unya suporta mo sa tanan nato mga activities. Nindot kayo nga mo suporta mo labi na gyud
sa atong Lenten recollections din his parokya, din his parish church, karong Lunes Santo o Martes Santo sa gabi. Niya sa tadinhi pangumpisal ana, niya recollections. Niya ini ka Miyerkules Santo human sa misa sa alas 6 kanang katapusang misa sa Holy Week, maghimo ta sa atong Paris Via Cruces. Mulibo ta dinhi sa atong prosesyonan. Nindot kay nastanan ang atong mga mandated organizations maoy mi angkon sa pag-decorate sa tanang mga stations of the cross. Now natugmay ba na sila mo decorate ug may basad silang mo hatag og emphasis sa pag-ampo ato ng kuyugan. Niya salamat pag-usab sa pagdala sa inyong mga bata. Ang bata gid unta kana gitang 12 paubos, pero ato nang gituyo nga 10 years old paubos ang atong bendisyonan kay na magukoy nabasa nga sa DOH mantingal ito nga ang minimum na diay karong edad nga nagmabdos 11 years old. So kana ding 11 years old di na bata, manghimuay bata na naron. So bitaw ay sa mong patuyang oy 11 years old, grabiha sa inyo lupig sa inyong pari sa isintaan niyo. So mamangani kamo noon himo-himo na upa mo mga buot ayaw, pero mauna na roy nahitabo, no? Mauna, pero ang batanon gyud gikan gina 17 paubos niya, ang bata 12 paubos. Sige, manindog na ta. Atong iparecite pag-usab ang atong kaning motto sa pagsimba. Ready? Go! Daghan-daghan na da. Atong pakpakan ang na-recite. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ayaw mo kalimot sa pagpalit og slots before mo muuli. Ay sa mo kalimot sa paghug diha sa inyong special love offering para sa atong upkeep sa atong parking areas ug uban pang mga facilities. Salamat kayo.